Kini? Independente. Unsa? Independente. Independent day? Mura. Unsa mga politiko? Semenday. Ikuha ko ba uli. Bulanan ya. Karon guys no. Atong lingawon si Papa karon kay holiday man ron, Independence Day. Unya kay ang iyang Independence Day, independente unsa man na politiko ato siyang ito atuon ato sa balay ato siyang iprank. Bruh. Holiday man karon pang no, holiday. Pang? Holiday ron no? Holiday. National hero. Ha? Usa lang ang holiday? National hero. National hero. Oy, Day. Kana ba o kini national hero na o kini na usa to imong hingalang gapon usa lang to independente kini Independente. usa Independente. independent day mura usa mga politiko Semenday. basta ako nung nagtarong independente ba na oh basta ako nung nagtarong independente ba oh kaklaro ng Independence Day pagka murag si Buang yun daw. Sige na ako Independence Day. Yan pa mo Independente. Bruh. ingon kay kagapo nga independente di ba nag-ingon kagapo Independence Day. Independence Day im siya gapon impedente independente mo na wala mo nga independente man ka daw ingon man ka ga impedente oh Ikuha ko ba uli. Bulanan ya. sige kuno ba ang sudlanan nga kato na isa ka plastic nga nasa pula Independence Day gid eh. Nya imong pagbasa gapon independente. Sabon. Amo siya ba kabalong bayin tira natong kwarta? Panood pa nato. Ano na oh? Hindi ko to wala sabon. Yan ba na panguan. Ilang. Sama pa. Independence Day. Pagmamahal. Ilang dito? Ay sige katulog dia. Wala. Kala yung piskat di ka na mayo. Ayaw bukan piskata. Ito ba kung may kakaklaro, may yabo. Sama-sama tayo at wala